Asa? Oh. Sus. 3 points. Chat. Oh, 3 points. Oh. Bitaw, draw. Basketball kita bisan asa ha. Basketball for life. Gabi adlaw duwa gitag basket kay kini may kinabuhi nato. Of course, duwa. Bisan asa. Basketball bisan asa. Bisan pag sa langit. Bitaw draw ha. Kuyo kita kay asa. Best friend ko ta duwag basket bisan asa. So dapat basketball mo man ato kinabuhi. Ana gyud kay kwapo ka irong duwa eh. Bisan asa. Bisan pag sa langit. Tayo sa langit tari basketball? Ha? Basket ta kay mo nagdag kinabuhi sa ato ah. A few moments later. One, bangon. Oh, ay doon ako'y duha ka good news kani. Duha ka good news? Masama ng good news. Una, dunay basketball din sa langit. Ha, na basketball sa langit? Ikaduha, apel ka sa liga. Oh, lumatay sa ko. Sa kinabuhi, dunay gyud kamatayon. Hadlok man tag kamatayon, pero sa atong ebanghelyo niingon, ako moadto sa Amahan. Mubalik ako kaninyo human ako pag-andam sa mga lawak nga akong itagana kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko kumusultihan. Usa, ako ang dalan, ang kapatuoran, ug ang kinabuhi. Kung gusto ka mo makaadto sa langit, pinaagi lamang kanako ngadto sa Amahan. Busa, tumanon ninyo ang akong gisugo kaninyo. Gugma labaw sa tanan. Atong ipasa ang atong gugma sa atong mga kaigsuunan, labaw pa sa atong mga nanginahanglan. Aron mao ni ang atong kinabuhi didto sa langit. Magigugmay kita, magpasahay kita sa atong pagigugma diha sa matag usa. Gugma alang sa tanan.